Tuguti ko sa pagdeklara karon sa kinabuhi nimo igsuon in the name of Jesus. The word of God said in Genesis 1 verse 34, let there be light in the name of Jesus. In every area sa among kinabuhi karon, let there be light in the name of Jesus. Biya sa unsa pa man ang sitwasyon nimo karon, let there be light in the name of Jesus. I declare igsuon nga ikaw ang Dios, ikaw ug ang Dios kanunay nga magsultihanay, o ikaw ug ang Dios kanunay nga magkauban in the name of Jesus. I declare today karon igsuon sumala sa pulong sa Dios Genesis 1 verse 34, let there be light sa imong kinabuhi. Let there be light sa tanan nimong trabahoon. Let there be light sa tanan nimong problema. Let there be light sa imong mga sitwasyon nga dili maayo. Let there be light sa tanan nimong transaction. Let there be light sa tanan nimong paglakwan nga mahimo kang safe. Let there be light sa tanan nimong buhaton ug mga plano nga makaayo kanimo igsuon in the name of Jesus. Let there be light in the name of Jesus. We keep on declaring igsuon nga na sa Ginoo nga ang tanang bahin sa tong kinabuhi mahimong magkaroon og kahayag nga adunay kangit-ngit in the name of Jesus. I pray igsuon nga ang tanan nga nagtan-aw karon mahimo nga mahimo nga maglig-on sa mga kaugalingon o ang tanan sa ilang kinabuhi magkaroon og kahayag sa ngalan ni Hesus. Ang tanan nga adunay kinabuhi mag-alagad o mag-praise sa buhi nga Dios in Jesus name. Amen.